tarora ki ate mi atu andong ora yon ti tererio YouTube Facebook inte taya yo. Apere rin ni busimayak inanon ti taya yo. Ay bugin naraman na nene. Sa busia aten te bakat pain tabe akan ako haraman na nene ti. Ikaw hugin taya yo akam tas na. Eh, just one. Eh,
Ayo, araba kahit tepat to. Sa busia, jadi kan be akhirnya kan bukin dukuan nara karya be arakabu. Ayo, sa ako karunga pa sa taro bukin na arakabu. Sa taro, tamara Jesus karabako sa tawon tamarwat di. Tingabang tapos sa iyo Jesus karabako. Tawa iyo Jesus na mga tauroy na ben koki. Ang paintangi na wag ito kinanganira Jesus. De arakabu na arakaria Jesus busi ko ba ko biya kapayay na tapos. Kapayay be manano aki tauroy nangan tatayo. Ni gota ke managi aki ang tayo. Nakani ko kayo na si May Yesu. Amen. Rapa sa rukun na rawa kakawagi. Bugin demen na ramiri-miri. Are ugotagi. Daya ka na nakunde takapara-para pa yan nakakapayak. Aran narate yay. Pun pare ta kawabe. Nasin demen na ramisinari. Kita yay are sinabusmaya sinana. Kaya na usamay na kun may mga may kay. Inanom na tayo nung tamay demiri-miri sinana. Ita ko ba tuwa na may bukon na the practice in the paipara kay beka kakarawag in the paipara pa. Narakwawa ngayra kancharon kay isbong the paipara. Sagi pape si ito ya meri-meri. Sagi pape si ito ya te ya ikawarere kay me sikakapayay. Ayare sina kaukiran te tataro. May na sinakarawan na nun asawakin na ba? Sa po perakin tataro. So ako kakapayaan mo anakin kakapayaan de yare. Wasan na nga ba kakapayaan ng wante piroto. Ngayam toro yung mga ulit so kapunganay, kameninay, iraw na si May Yesu. Amen. Natakwaragi punta tayo ay may na sinakarawan na nun tuka makuro na wow. Nayami pa paray Romi. Takot tayo kanay kay.
Au ena ko naman yapen Jesu ay ron the tamne. Angke awata de te yare Yesu anakaro nakoy. Au anakaro yay bukin naruaruan tusua. Ang ngaya ipapakoya ay kasi suwarawa Jesu an ay kangay. Jesu kuna kana ko amtoro metira ungkay. Na yaron namteka. Pasa metaw Nora am kameo. Ay tago pa arang intere-teren tuwara-wari rong-rong tong rumane Simeon te brabe se naki mete ni karokwa enora metan te meri kita mesa Yesu ng kes papungiya kirong na Maria. Awasa na karon akon aron deswa. Awasa na kya. Awasa na kon to mantap. Na yaron na karawag kita tayo meri ni kapene neya to mantap. Panera. Simeon ayan na te meri are Yesu. Papakoya. Kasi suwaro at Yesu ang tataro. Ngayon tatayay sinapo si Maya te meri tatayay pare ta. Karawa na nun nariasan, karawa ki. Tapay para. Sinata taro nakakapaya dito eh. Jesu amo ang damak. Sa tabi kara kita miri na ko'y me pare ta kawabe. Pako nakakapaya Jesu. Kakapaya mew na pa na dikita ka ba. Ito yung mani na inong yabe. Inatay ko, inatangiri ko. Pia bunga na mew na Jesu ay bukin anausu, tiya karesa, kidibes. Apaya na besi na metamen na yaputo ko ang ida kain tiya karesa naratangira. Pasa na ko'y roy na simme Yesu, warawara sa kamew. Amen. Tapos sa'yo, tapos sa'yo ng special. Bugin na pa. This is the Sabbath. Are, nano na. Ayatabe sa rairwa. Ayatabe sa rakurage kang askoiya pa. Ano kung tapos sa'yo, oy po nang tumero, iminta ka para sa nuwagi nagyon. Kuro po for Christ. Ngay ka anak ko. Era para mi sinari, itaw, nanapo si Maya, ibon singay, soy po si Mayag. Sa mga busimaya rami sinari Jesu na kapaya ko. Dikira mo pangam bugin na pewuyan. Sa maning ara utapa detayay detapa seyo spiso na kyo na payara rota pa takay metaran tapa sey busimaya ko na bet Jesu na kapaya ko namtak. Narigin na ikan niyo sa pusumaya na berani raw aswara kya. Ari sira na benda tayay sa pusumaya na benda tapos ay. O sa kemani nga. Akira Ronnie na the Facebook on the Oak Radio. Tapon ako kaya manayay. Sinakaukira rin kinti tataro mainya sina. Si pawas pangara. Nantipurin na ni kamel na natekat yaswa. Ay mak. Atay. Jesus, close your eyes, ate. Jesus, sit down. Sit down. Iya, erapa. Sa puperake, nakaukiran te tataro. Sa tataro. Kura pa kwa ita waswara, tatapasay. Kura pa, nakawa kinaray na nun tuwi kita mera. Sa noraki, sa ni merurung, sa dinano ni kawayay ka, akanganga. O, kwa sa na pa, minayrora, kaya kaya nga sibuwa meni nga nako yay. Ibiyari ka kanuan te tapes ay pakakapayakira, painora kiyara. Kangayaro niya sino kon nora ki. Nakunti sa kuwa nora. Puning ko yoya to kita tiyas. Si pusiko amte ka nariki pa. Painora ki na koira kakapayakira. Emo mayroon na rin nanon piroton sinana ni karokwa. Ngayray kay ni kapen. Sila may kero Ronnie dan online. Kapayaya na ba Jesu na yameta ko na yongora sa kingayra manggit Jesu. Amenenay ka punganay ibunti sa pura ngay matam tuwa kunanura kinterong-urong. Aso ni mekin ko ay ro na sa may Yesu. Amen.
Ate ka warere ke. Amage ra kana bayi ra karak. Kira kana kumuhay kay. Sinakarak hindi tayo ke. Ngay ate, kikimay. Karakinan, yasuna kaya karak hindi karak kaya kangay. Di kuwawa. Kay no mata. Diyo mata ke. Di kuwawa. Kay no mata. Diyo mata ke. Ibu ba tayo yon to kuwawa ngaya? Orang karak ya irong-irongon temen na tiyain tiyatain terei moriko. Ay? Terei yay. O te kinaki. Parabure tabuiro. Terei to wana takato kay taroye take. Kaya payang terei tiyatain na inayin terei yay yo. Ya kai sipo na pa matemen na atain kaume reading na ban reading yay. Ako kawong. Kasi abay na tangi dia na kon reading kaume ang kanaya school form 4. Wow. Di na ba mo tan kasi abay na reading day kaume. Ah. Ay. Oh, ya kai spo na ba metemen na text kaume arana. Tapwa. Am gina tapwa. Antay tapwa ko. Pasta tapwa. Antay ko. The president's ngkai nangkekei kadain reading. Naya romi. Kamuari. Waki apa ya kais po mengaya. Oya memeruru mengaya ipugin. Tukuwawa. Arere kayo na may kaume. Nako taporio. Aya. O titinay niya ya pa ka nano na waki apa women tinimen namen. Oya puti pesus. Oya puti yung nguro. O ngaya. Ari ka para na beri tete na karak yo. Ah. Yay may romi at isa tete. Tau pangke na yay isa tete. Yes sige puri anda yaram. Ang taste. O tamam. Priya. Ay niya angge. Abam. Raina. Tiray na. Amen kain tiray na ikay. Anak ko resi naman tiray ng tabaro ko metaguyay. Ay kain na bam. Okay? Heng. Dito inuman niya ay. Ari-ara na. Tapo ari-ara presidensin kay. Tisa tete. Tisa ka para. Iya kamen. Koro-koro yung kimin ng tiriri ya kaume. Ari ka. Huwag yung payanakin anong demand na may po ko ya. Tanong ora. O ya kiruin ano na. O ya mo na nakirira yawakin ramen rari kige. O ya kaya kaki. O ya suwanga kita tinay na. Tirari kirom kay kuhakin ng kangayon. Ay ya karape. Mine kape niyak. Kaya kataman na sinong. Ay yan ang karape. Yak ko kosa. Ngaya. Ngayon nagikiyak kiniki. Kaya pamin ako ng kape niyak yo. O ya kaya tayo yasans. Yay temen na. Tinimahan ng tiriri. Tete na ko ya. Ay ari pun we ama ko rin kangay. Ama nga kurupo na ba ge? Ama nga ro tayo ka. Mga pun de pera ke ne yirit ya ini. Ya kide pera ke bukin ne tata na teman eh. De pera ke ni kanda. Ni kan nongongora. Tati ba ini akan nongongora ta karag yo bususuang at tamen na mesinana. Mami ko karak. Deti ko karak nako. Antay yaram. Houses. Atamem. Pakaya. Kain niya angge ya abam. PC. Amen! Wow! Puni may tiray na nako busy. Bulalen. Amen. Tawa romat. Ngaya, kami kain ni busy. Ay, abami, kain na abami. Eng, tirong-rongo. O, kaya pa. Ya, yari pira titinay na. Tayo ka. Ikan nung urarik. O, aki mga risin ako na ba, takakarak may. Yay, lorom. Akan nung ura, takarak. Yay lorom. Ako kunani karakin ako'y narungurungon Jesus. Rungurungon, wasa rungurungon Noah. Isway, nakarakin ako'y Noah, wari ho. Kunani kakarakin ako'y rorom. Kanya ka nga isway yung oran, nakarak, may sinakarak. Aru kurorom tiriri. At yabay na, nataura, kunani karawan ka na, ikukuta kimero ng diri yo, kakarakin ako'y no, susuwang niya, rungurungon ni Yesu. At yabay na, nakunani karawan, kakarakin ako'y roron ng tiriri. Akya. Ngaya. Amen. Mga tayo na papain Moses, ge? Nakakarakin ako yaro ng day-day. Suwangi niya, karakin ako ya, ge? Ane, akya pa yan ako tapong mekanuwa na materidiki. O yasu ko inanon titay na ini ay. Tukuwawa rin yung. Mentira. Mente pa ipar. Iraw teman nantay. Ate yung day-day teman. Ge? Ada nga yung kaya presidensin tayo kay. Waririkin takarak. O, yan ako tapong materirik yo. Akya pa yung amay yayin
titay na inay. O yung mga kaisi po may perisnes, titaputuwan ng tatawtekan kaya kawag yo. Ameruru, yakaraki titay na inay. Kan yakatay na ini, yain numa. Ngaya, o rin kayo tayo mga yan, kakarak yun, tuwanin kipan the Fiji Airways. At yan pa yun, esan to kan, tuwanin kipan the Fiji Airways sa Repupura. Yain na pa may po kami, amen. O yakakarak imet yain niya, ya punbunda anak ko na na. Yakarakin na mga kikay ni Karokuha. Anak kong tangan, riri yosteria. O ito ko pa yarang inipos. O yarang misinapian, o misina anausuwa. Sta po ya po ni kapuriya, kinsuko na pare po na riri. O ngayon ka, nakakakariri na sina. O ya po ni pos. O mga rika na maguri, rapat o ya. O kiri ka na maguri. Naya ito wana tukurari, pupera kay nanon. Tira ko anak ko, wari kayari. Yata ito kuwa yon tira. Mentira. Mente pa ibara kam nang pasa day. O, tira ka karoya ti ay neyo Australia. Kami ara kam resiran. To kami meta ko may Australia, kay may New Zealand, kay may Hong Kong, kay may tapos ra kam meta ko may yari kinano na pa. Inang kaukugi nang memeta ko nungungura. Natuwa na radio ay yaki tuto kinungungura ti ay nanumay. Hope Radio. O kay na naw sa ta, where ni ko isipong. Ay kurang iri kiyari men na narita ki matitain mani aring ki kokonguraya ki tekan to kuwa. Ni karokwa yayin. O muna po ni kasuko na meron. Okay pa mga rekin ano na roy ring ki susuko yo Australian singa ngay menasinan kariri yoyok yo. Ya mga memeta kun ta para. O eta ko na tekan akong kita kata kami ngayon tuani ki pendetayari. Wataya. Inang kakakayo yung unguratan ka para yon taraw nakagin kaya ti live pero. Oy, dapat ay mga nuri na para inang kukuray. Ito ko pa nang kukuray ka na. Inura pasta tapwa na para. Iya kukuray ka na inuray na para. Ang kanenura pasta tapwa na para. Ito ko pa. Anya pita meuna. Anya mo ni kabubera kaya. Ni kasuka tukura meuray na nateka tiyaswa. O ito. Ong kayo may yosteria pa yakan ni mga bung. Ay ari apun sukuraw warin niyang waro na nanariri. O ngayon kayo panera. Nang bungi gidi pes. O yapun tangira sinawausu. O yapun ko iro kang ademi nga po ako. Anay. O ngayon ay may yan na yakataya. Itakata kami ngaya. Kung mesi na rin na tiaro. Ada ka nga isukupesi na inano. Amen. Ay may yan na anak kataw-taw tiya. So ngayon kay ka na yogi. Yasa na kariki Aurelio may Australia. Kita ka nga. Maka na yogi. Nagin mga kanguri ang unumanin na narerio. Nakakatanga operate yun. Nang pun singay yun na Aurelio. Nungungura operate yun. Kami ara kamagulo na operate yun. Ay roy ray day. Yagi pa kami tayo pa yay tabi man na fan na ami rerio. Ay rakantaro na guys pong. Yagi pa kami tataro. Ay ikaw ngungura na ben. Tatayay on time. Nak. Ayo tiram. Ay ari. O yako yan na ben tatayan. Ay ang kaya katakanga pa. Ngayon ang guys misinari ko rubukwa. Yako yan na. O ngayon tako na teka tiyan ay. Ano yung memeta ko na pang kay kaya kaya? Ito ko, ta kanga itaro meuri kaya kaya inanon tatayari ay. Okay? Mewo ni meki ni kapene mewo ko ni kapene. Yapon tataro na yaron na mi tataro. Okay? Yapon ni mewo na yaron na kam mewakin na me. Tapon tatayari ay. Reke? Tira mi yang wate. Tira ri yami ere ke mayay. Kunariya sisipa antay. Kunariya ni kakarakin na tira na kondorom. Kung nakakarakin na antay. Teka ni Yesu. Wasa kinapa si teka ni Yesu. Teka nam kuwawa. Ngaya, tiram kuwawa ereke. Timeway. Sipayan akong rorom ko tayo yakan ro ko Yesu. O rorom. Yaki. Yakan ro ko Yesu. Kuriya hindi. Kuataya. Ari yo. Yaki. Awari yo. Awari. Ereke han natin. Kasi abay na tawro yung spana kuwawan. Karakin akong rorom na. Kasi abay na. Ayan. Natatoroy po kimi. Close your eyes. Natataro ng kakapayan kami. Jesu Pabiya kakapayayar ate kawariri kay paana rin ipatahan kakarak. Nuruyan kay o nakun nariyo na rin ipahana. Tegi ni kun tegi na tukuawa. Si pawa tukuawa nakikabuha ka kaya. Diaro tuwa na may anak tegi na tukuawa mente pay para. Jesu ari kira kaya paana wanto nga akin kanuagin tapay para. Paana may ngosin ako na bentegi na tapay para. Di kira kaya nakunupungay ka na ro koy ron na simay. Yesu. Amen. Araw-raw naku yami karo meta karaw-raw akam na kira. Kamdap. Raban, tapos sa'yo. Ya, sa sunara rungurungo yon, te kuwawa.
Ara to abigin tayo yang inwarere ke me kakanwa o ben. To kuwawa. Sito wana ke? To kuwawa. Ti siro ini kuwawa. As nakaparana ko. Patira to kuwawa as kananonay. Okay? Irang ini mai saya ka-claim to kuwawa. Pa apa-ibahin to kuwawa. Amay say ka mga babayrake. O tekin na papunto kuwawa ilowiya. Ya kaunti ka kito kuwawa. Yauni akin na kito kuwawa. Meron, tetap say. Ebi amang kuritamin tiya so irura pa. Tiraro ito kuwawa. Yang ngaro ito kuwawa. O kangaron to kuwawane. Niniya meura temenira no. Sinatira kaya man teteten nebira. Pangaya to kuwawan ta kametapay. Teteten nebira. Teteka image. Ito ka ana pronouncing kangayran kangang aron to kurupugin debet. To kurupugin nebere. Wag stats nandaro ko tatanayay me ko stats mentugin aro ko kuna to giya yo kukurupugi ni kangay kangati kagyan ke. Ana ka nga aron to kurupugi. Ina pakara gito utan age. Me kwawa. Nanon teteka epiran teteten to kuwawan teteten nebera image. Which means, yeah, awanan kan the genuineness, matirare mina, authenticity, sincerity, yeah. Teka kan imetang sakira teka. May kay nanon teteka roin teteten nebera ipugin teteka truth. Ito kuwawa. Ano po genuine roy? Sakit fake, sakit photocopy. Punta ba ikanay po genuine roy? Yan roy ito kuwawa. Okay? Amay sa katutuon tayo kay akatayan ni karukoyan na rakang apunti. Yuritsino gito ate. Puning ayaroy me. Araruan ako mangay. Okay? Ang kanya pun tukuwawa na pa na pun dia inapun ng isiroy. Ano puning ayaroy. Ay nakipitaki. Ana sa mga nurang kanya te. Ara Oxford Dictionary nara ngayon kasi kakapungan natin Oxford Dictionary. It define na ba teteka truth na yaron na rin kuriya kikan nige? Facts about matter as the true fact about a matter rather than things that have been invented or kissed. Tukuwawa, sakit ba ya ka nga inakaryowa kaya kung nakisin na ita ko pa ka nga ane sakit tukuwawa. Tukuwawa na po ni nga yaroy. Okay? Naroon na ito kinak. Okay? It encompasses the quality or state of being true as well as verify. Verify, okay? Natapay rin pon verify. Nakakuwagin na mighty. Papuntam name. Aya. Aran tamem. Ampong ini pong kain niya, kupong iya kiya. Mga po ni kinakim roy ni kuwawa. Papuninggi. Sakit takatuto. Sakit. Teyay. Kay mga anamaguro te yay maguro buka e mga kunaan mga pitaron team metaragin metotira men kana ko bunore ay kuning ayaroy aya kukunaan kanen busimaya ki wag ses na kon to de jekin pa kunagi panaki ketotira takapakamane ketira ke kunaan de kay romane aya wako kawawag papunna ni roy amay ke kinagi mo atakin papun ngayaroy yes roy kana ko pangayapon kuning ngayat yo medaya ngaya na diay nakoy na tumani ay aya ka kinakoy kan ke kana kaya kakuwaway kay wag ko na ni kipe ayang kaya kabong anakin de kiribes ge de kiribes ayay yan IT ayay to na IT de KPF kito de punti IT yay aya wag ko na process am ticket kana kaya ay kay kinakim ay ke ay kangay sagi sa karawte ge sinanora nakaparan ako tabay para yon teteka to kuwawa. Pangaya tabay para iteki na to kuwawa. Kaya kaparan ako to kuwawa. Pakuna pun diay di zone meki teki na to kuwawa. Tira ako teteki na nakontemen na metemen na. Ipon ne sige kairwa. Itete tabay para Psalms 15 verse 2. Ang kanakam ko na ano riya may kanda sinakapoy panaran wari kya. Tayan na rin timen mewa ki po na wawa. Anin ako na kung nagibur ito ko na ako.
Anina ko na kung nakipure. Manikorowa roy-roy. Manatunga to kuwawa. Inano na. Tepay para kapara. To kuwawa. Pakuna pun dia tea kinaroy to kuwawa. May inanom. Manatunga to kuwawa. Inano na. Tepetay inano ra. Ikebe. Tea kita metandiara. Riri kina behan nige. Natukuha na punta ko rohi may inanora. Ay no, sino ko mentuwi. Ereke? Erita kinabante akan dapat kau tibi may uwa kipuna tibi may suwa. Aniya to nga tukuha. Eko sota teroiroy. Matisa ka kuwa kebe. Ekota tewaro. Tuwinans, nakabuka ka. Suwaran nakabuka ka. Si penin nakikuroroy. Anang kita men na kuwaro. O ko tayo kinarom tero ni kebe. Tungo na may bukon suwa kita buhay nari ka nga. Punatay, kota aron rom, tero ni kebe. Saki anda to kuwawa. O iya kimi na to kuwawa inanom, papunta purape si ni kebe kita sa warong-warong ke. Ay, ko kebe. Ayare, tayo kinan to kuwawa. E po ni kakawag, kaya napunta ko may nanura. O sinagi ka po nga na, nibiray kay, may uwiray kay. Ni katairogi. Ya tei na petorog. Ngayon ko sa nonori ay kakatirog yun. Yan ako, wari. Sakit to kuwawa. Ay po ko taran na pe. Sakit to kuwawa. Ay kamera ko punteten. Ako puntea kinaroy to kuwawa. O tis o teriyay. Na ane kanta ni ngaki. Kana ngaira. Ay katando ni mek. Tirario sino ko may wira. Inapunda ko may nanura. Papunto kuwawa roy. Idari kita behan niyo, sinariya na tunga kipa. People of truth. Tapay para tayo kita na behan na pang. Kuya ngay, taruwa mano. Tukuwa wan na sinariya ni pundarana kayo nakakuwa waki pa. Ngayra, tando ni meke ka, yay tukuwa wairora. Ang kana yay tukuwa wairora kaya ometa ni ngayra tis o tukuwa wateriyay. Inano ni meura ay. Tukuro po kipauro. Naku yepeto awa kipuna wa menemewa. Asa ka boy panaran warigi kana kamnora to korpo kinan screen ng kana yemi pay para yepeto awa wa menemewa. Nangaya akam nakagi to wana nako. Nangaya akam nakagi te kebe. Akam nera. Am nato ato nga to kuwa temen na nakon. Nakon rona. O temen na nakon. Rona. Erang straightforward eh. Epun nang ngagu karari kyo yagi wimegi am nakakita kebe. Anas teki na toko pangaira ka tan sa ni meki ngaira Kristen so ni meki na Yesus sa tati aswa. O ya mga kangang kan ndike tinebe why? Ya mga kangang ndike ako mga pun teki na esa kito kuwa. Ako na riyay nakitekin na. Antay na pa itekebe. Antay inte pay para te kina ke pasinaya kebe o tamaya kebe o te para ni kebe mangkuangko. Te pay para te kina ane. Papunteri aporo. Ayarang nganang ke ko kakapungan na tinebe ni kebe. Tinebe wire ka nga. Yay wim ni kuwawa yay wim ni kebe. Pupundiay ni kanakuang kane ni Korea anak ko tinebe ni kebe. Yaki roro te kebe mete kuwawa. Epon nang count up ito kuwawa. Ang kanangay rataan sa ni meki. Sa mga teke na tekebe. Ana pa iteri aporo tekebe. Am nato atong ato kuwa temen na nakon temen na. Antay yaro ko takata kami ngayon tatay. Antay kain mo yung ngara, antay kain na ro ni mek, antay kain na ro apis, ro ni maguri. Tapetay. Sa teke na tekebe na kon temen na. Sa mga waro temen na nakon temen na. Iyaki iro-oro na may tukwaw. Kasi na atong tukwaw temen na nakon temen. Anak ko si sila kinak. Was po ka kimaya. Tapi tayo ngay rate sinang smart. Si kaya ka kimay rung tamera mesinara ko. Kupo may yang kaya ra was parok. Kung tapi tayo ko taribun. Po ko minaya. Kasi ang ko na ba kasi minana ben teray free. Ay minan teray free kay karawa upay inday. Anaya. Ngaya, o iya pa ka na ko tayo, iya rarik. O ngaya kuha kita po naman teray free, ako minan tetapo. Nangko na, yung ko minan tetapo ni kamenging kito, kuha hindi mero rom ni minan tetapo to wan. Anak ko na tegi na to kuhawa.
O matan to kuwawa. Yay tias wa irora, yay yesu irora. Puni ko taro ito kuwawa. Kaparaw pure bu. Yes po kin tata yay pa ikangayo nako ikeke. Oh, ngaya ke. Nako nare kukaya ka bu mentitera to wana mention nape. Kito mentitera to wana takawa to wana kito an titapo to wana. Pero ko tare bu ni ay be honest. Puni ko taro ito kuwawa. Yerang kay kuwa ki rukon tata yari ay kakariyari. Pakuha taya. Payari ya wari ke pupun ko taro ito ko inang kapara pure pari ya wari yo iraw yay nanon to wari te men ke neyere te men nang kana ko mga kekebe ni kapunga na winter ya puro wari te para ni kebe me tamay ya kebe me sinaya kebe o te pure ero ko koro yan ne mga kuno ko imina o yan nang uru rigi nako na rimin ayara kana yay ro ray sinatataro pa yan nako na may ro yagi ro to ko me te kebe sina meroro akin nang kanel tungwana na petiki barang atakin da paiparan yebe to no wate bi mewa o yera na kito kuwawa ande pakunaria ini belt sini kon to kuwawa the belt of truth tira ang belt inte tayay ko ya ko kon taro mewa ko yera ko ngora ante tayay uta kata kan teta paro ko mena yai tapetay kana yak sai sam kawera ke ako naria ini belt sini ko bunga nante belt chan ke tawam kawera ke pena ke pusin ako okay? Me te paibar ay tak. Nangaya kam natay. Oh, kam nakapenu kami intera. Intera? Dukwawa. Amuringin ko pa ini buwa kareyang at siyaswa na kon Pauro. Papai ni buwa kay bugin kahit taran. Anakay ni pakare to wari teriapuro. Pasipun nori nang kain taro maurin raw nungongora. Ay tatan ngay ko matanda metaro. Kito punta kata kay dari kim. Kito ya tauroy ni pusimay ko irari kini kawai. Kito yon online. Pa mga tirado plan na remi na. Pa ya para bembo ko sandaro mauri. Mga yakam natay. Kam nakapenu kami to kuwawa. Tira ka pa nukam tatayay. Sungungot tataya ka na ba iruyaray kawai ya kangay. Ipuni kata kagiroy na iye. Ikapeya giroy nukan na iye. O kunura na sinag ito tinay nari. Iya kimeni kangare. Iya kamentang-tang na kay niya kimentay nga pong ko ngaya kinang mamara ko. Iya kinikiron tumaguri apo mamagurin ako na. Ay puni ka katikira tinay niya. Ay piya pun nasu. Iya katika kiro. Iya kapeya kiro inukan. Onte iya katika. Patunay ni ari. Ya aki pa yakan mga ora kinasim. Ito onte ge. Kukukuray pa na katika kinasim iron titaning arus so takapenetayo at ya iwa meter ge. Nang kana kongong kita karo mete sina ngay temen na sira jay na yon kaway na nora kin nine o ya mo antay ni pinili mo na pa narinig nge siyang o ya pang kana yora kin nine o sina kakaya temen na tunay niya mo ante na pakaw ni kata kapayong ni kapaya kiroy biruto no yak ya mamara ko ya pun mamaguri na ba ibin ako nge ngati ka kinakwaya kana sina kapaya no karan to kuwawa para pa inubuwa kan to ni mek yak kay nanwa kita kata kan naron na ikay Amay bugin te kaya na kon jama ta na memerungo na memeribupo na siribupo na rari ke takarang ay na kita tayo di ke ina nang even akon tayo na maguri eroy ni yan ba kang aron ta katay ni kiti peso kaya na kon tiyay ni yan ta moyang apa na ro ina ri ki patoy na ini meon to ni meki okor anak ko na peo tin kon to kuwawa yaki kay nano ta kata kay ron to na ini ani ke antay mesina karawan ni yang wat peo takim Ako nakapea kung tipeo siya yarana kipanto kuwawa. Wala ka nakarong kung tuwan na testuwa. Ako sisinaki. Tayo ka yayan peot siya at the peot of truth. Inapuntaray ko te sa buo pa yun. Napun yuyu anakanta ni nga. Yara. Yayan peot siya at the peot of truth. Kaya anda. Yara. Yaki yota. Are te kapea. Are ka nga te peot. Yung nga ni kapea yung tukuwawa. Raw. Epun na ko na hande kente sto iron tenes iron te missionary iron nantay. Nauringan tayo nako. Anak ko nakapea kon to kuwawa. Bayong hande kay iron te peo chay. Yeke ko na hande. Nakamuring ang ko karakinan ni Yesu. Kaya kaririya kente rerewa min na buhay tapong nakimemetam. Oyero ko tiriya puro na ko inan napatan na kita snake. Oyeta ko na ko ni Yesu. Karena nasin ti Yesu ang ko eh. Ako noni ka ti Yesu buhay na konte porena. Patay patira kaya kay Yesu na kon tiriaporo. Pa Korea ki, Angay. Nga kay ni tiriaporo na kon raberaban.
Diri tata kito, tabiran de meunga. Mga suangang, kana ko puperagin taro meuri ay. O kaupay ay kay ni kapene. Kuna pay ay, anari ki pampay. O Yesu mga kaya ko etak. Kaya kuriya kaya kangay. Natay kata Yehowa. Ay aswam. Yesu ko kyo kinakonteteka. Yesu ko kyo kinakonteteka. Kaya kuriya kaya kangay. Raw. Ang kana ko nakapean ukam to kuwawa pa kunaki mamanaki kunaki kasi kaginako kunaki puritagi. Mento kuwawa kuasa nungura. O nataya. Akaya uno nukukuraki. Para ya sa nung akin nagi sinano kung tumanda pwede temen naraturot siya suara taratake. At tirato ko awara ko sa nukune. Si kainano ay Yesu. Si kainano at amin to kuwawa. Tama yeroy rin. Pa sasan na tayo kuwawa kay mentapay parang. O sinadiyay nipusiya pa nakapay dayay. Kanayay Yesu inano ni Meura. Ate nangim. Ayere time to tataro. Wagi ko na ni kape ko nukam to kuwawa kito niniri kon to kuwawa. Ni kahit tara anaron peka diri apuro kaya nawagi ni kariri diri apuro. Anak wagi po semaya Yesu. Ada ngaya poton to kuwawa. Ay? Ada ngaya yesa ni kape na benukan to kuwawa. Ari kahit tara ya nakariri diri apuro e ponna kitero kon pakayay. Sa po semaya Yesu tapas eh. Mapunsi tebay para. Ngaya. Yara nagi, kita kami tepay para pun the word of truth. Ada kan? Tepay para pun teka roy ni kuwawa. Ayah ki kuna ni kararika ki, ayah ki kuna ni mama naki, ayah ki kuna ni karakaki. Te kuwawa ni kapene, te pugi tepay para. Ayah kang araki pun den tawan ng tapas ay. Yuan te bimaiswa kang ate kana. Sa kapoy panaran warga kanakam kuna noria. Tuwa na enak. Kung natabuyan to kuwawa, kagyari, kung natabuyan to kuwawa, amteka to kuwawa. Kaya ko ginuuriya may kungon to tayay. Anak kunuriya na ba yun online? Kung natabuyan to kuwawa, hey, teka kuwawa raw. Kung nakyari kitapogi na rin pay para, anak ko na kairira na kung atakin to kuwawa. Natakanganga. Ang kana yagi si bagay tetekay. Takanganga. Ang kana kuwagi ready yon tetekay. Takanganga ang kana kay na kita pugyay na koy. Takanganga ang kana kamesuwa kita pugyay na koy. Kuya kururo ko nungungura. Ong kuya kuyang watira kaya na muware-ware. Ikaw nga kung nanakoy tiya so. O ngay na. Pokopya. Kape ni amtay nuwara ka tapugyay. Tira tabi-tabi may kakawagin tin, tatawtekan, jobis, takampan, tirari. Kakawag. May usin sila kinakoy mo. Iririk amtay nuwara ka tapugay. Amnorya, kamataya. Tira tapugay. Nang kanay makasi sila kining kami ay. Amnora tabayay peway. Tira ay. Kanay makasi sila kinagot si sila kaya kangay. Iririk amtay nuwara-warin sa Facebook. Ngay temen na inang-active sa Facebook. Oy kung na nuwara ka dokumenti apa-apa kimayitan ako na ano. Oy ipen yung mga kaki inang oy scroll down up and down round and round up and at yaka kinakoy. Oy nang ko na nuwara-wari imemeta ko. Oy tapetay inangin tetay. Ay iririk utay nuwara pay para. Ngay pun takate yo tiyan wani meo ni pung ay kakay sila. Ikaw ngayon kami ni kapene. Yan ang inipuro ito pa parang jobis. Ito ko ba si wapi men meo tetara? Pun tetare pun. Ya pun mo na men tebubuat tapon ni karo ko at yang ni karo ko ay daw at kapene na bubuak at the latest Pro 17 ROM may. Okay? Ito ay daw wari ako tangi dia. Ya kan de buwat yang wuwat tapon yang me anake ang bay para. Ikaw nga ko. Pa. Yan jobis. Wapoy men meo tetara. Ana yes au po. Ay ikaw nga ko pa kung napunuwari ka tetekay. Kung ka na tetekay. Sekarang ay naningayam tayo kung mga royay. Tataro. Oh wari-wari. Tetaya. Iya kipiruro yay tepiruro. Oh. Nam wari-wari. O tiya suwa na po ni kaiduk. Temen na itong lumaan eh. Ya kare say bigyan ni Bew.
Amen. Ni kawai lagi. Nanoni me kere may maina. Cuma te irangin wana-wana, o irangin itu kite to irangin nabe kau. Iya kira ko te mesinare ni ka raira me auna keton kapara-para na ko ina. Mayo sinturong-urong. Pangayamina na waware-ware. Te pa ipara. O yata to kuwawa. Yata te tabas. Yata te amara ke naria ina kikanna. Yata te arwaro tuwana me tuwana. Ikeve na ko yung kami nanako iti aso. Dita paro ko ngura may yayo. Ngay ray kasi menino nung tumanta po tetayay. O ngay na pa iti metamin tetayay. Ikapaka. Nanateka ti aso. Nuware ka kina. Tepong tuwana me tuwana. Ang kanakukunan na mamarake. Ti nga pong tawan o tayo digin tapetay ko kanuka na pong tapetay ko kapaka na kuntay. Tiraya tiyem kain ni miyanga rita kabuterere. Iya kipas. Baka nga tarakin na, Dapat tayo kumarakin na kiyaka kamatira. Inang kunang memeong na mamarakin, mumuy menra, Yang kana sinakon na nataya ka tiya. So, puning nga yaroy meong naroon ni Meki. Yesu kumuha pa ita kapen yan, pay. Sinakaw ngay ra. Ibiyari kita tapos sa ko yung ngay. Pa, unang mga musin na nuam. Ang musin na nuam po. Tuwa. Po kay panatira kaya wari pa para. Manikari ka ni pa ito wana. Nikarawa to causes. Wapuy mewawang ka na yes. Nakaben ni page. Wasan wawara ka tapay para may imuana ni karokot to kina. Iya kikakawag wara ka na ni kapen niya to kina. Me irang kakawag kiri kipa kuna pun dinano no kuna pun. Inari kam tay mga parang kan ni tete ka na pun kairi ko na kon. To kuwawa. Am teka to kuwawa. Amay singkay ay kabo pera. O wata ko papun to kuwawa. Eka nga ta ko tapay para. Una na kon tesua me na teka. Pangkanagi tete me yaw aketera. Aketa karangay na ariro. Anamay supurabe sinikewe ka na ko sinubungay ka kay sira. Kuna kinay anuwaya ta ko Yesu. Wag ko na kapakakatemen na ro ko iroma. Supurabe sinikewe ro kwan supurabe sinikewe. Ako ka na ngay na bakain tisipong sa mga sinako na kuya. Sa mga aran na kinabe supurabe sinabe ni kewe kay mga supurabe sinikewe. Sa kita pa ko na tegin na. Meta ko tapay para ko na kinay anuwaya. O tirano na ako na kinapurabe ni Kevin Waya. Na yang ariri pa, ang ariri man tabukyay. Kaya, ano ko mga rin ako inano na yonimek. Amewa kin na tabukyay. Kaya mga tabuk ito wana. Siya tabuk ito wana ya kinagi karawa. Tepay para pun tepay para. Aki hari karan tepay para irari kina. Si tepay para. Holy Bible. Puna tabuyan to kuwawa. Amteka to kuwawa. Ngay rara probes ngay ra kay jaro na kay sipong. Yara na kito unay ni ara na ni Ellen G. White. Oh. Ita ko tapay paran iwan ti pimeawo ke puno no pa. Ita ko Yesu na ko ina. Kuning ngay ta kaway. Atira. To kuwawa. At me wakya ni na konteta me pasiro. Iya usisira kina ko mi kanjaro na kay sipong. Ibon ko awa, ana Ellen G. White. Punariya ino ni mekin na, mananom ni kapene, pakuangan roko, temayang ari. Saan kaya kahirwa? Kati abay may akuwag ya kuri pa, puno ni mekin na tiyara ni Ellen G. White, pakuna kami awag, temayang ari. Kati abay, nga karako, tebay na nun, kaya. So, tante meruro, tempen na tibayo, tempen na ayayangoy, Etta ko Yesu. Ya kikangay na Ellen G. White. Etta ko Yesu na ko ina. Puningay takaway. Puningay tukuawa. Ate meo. Ya kikangay na Ellen G. White. Puningay takaway. Puningay tukuawa. Puningay ate meo. Nano sinagi ng kaputuara. O ni may kimera kuwawa. Mera kanta ni nga. Asi na Ellen G. White. Pa sinang tetekin no. Sinang kamatara burabis na Ellen G. Sabi siya announce. Sinakawarin kami ngaya. Kamatara probes na Ellen G. White. Wari. Masinariyay. Tateki na Yesu. Ako ayay po nga na nakurubo kita beway kakakawag Tapi kara kita pa para. Hindi kaya utay hindi PC. O yung urarong-urungon tiya ina yung kasanara kami tapay hindi pa para. Temen nara sarili ya kinagi. Atog ta Ellen Lindsay. O itong naman ay ito kita yon na Ellen G. White. Ako tayo patirana. Ano advice dito kita ay
Ya kita ngiria pakan nak kapen ya mitain wara kan anak kurupo kini kapen ni Ellen G. White kana ko suway mo. Wara ka tepay para. Warang kanan. Kunari ay man wara ka tepay para ni kapen ay mine. Ako na wara ka anak po kini Ellen G. White. O tuwa na may ipo ako na. Ni Ellen G. White ito prabes. Ay kita pikara ke. Anak po kiki anak kurupo ki. Mete prabes ni Ellen G. White. Tira ito pikira kayo. Yara na tepay para pa the greater light. Ay kakatikin the prabes ay. Seke kunani kompia me prabes na kita pewo. Pasagi ka para ibugin takabuaka ka meterame. Ita ko the prabes ay. Ano Ellen G. White. Pana kurupo kini kapene. Tinan lesser light. Utay ka warere kaya na kairia. Oh man to the greater light at the paper. Ay lo ina na kurupo kito unay ni ay. Yara niya na kurupo kini kapene na kontururon di kita kiti kare sa missionary. Ini mai sikuru-kuri na poki. Yara niya na kurupo kini kapene patinan lesser light. Utay ka warere kaya. Utay ka warere kaya na kairia o meta ni kapene na kontu greater light at the paper. Ano na? Pati paper yon na natete ni kapene me na kurupo kini. O na teka, iyan the paper. Kuna kinayan waya. Pangkana te prabes te pekara ke na poki o te pekara ke rungu-rungu na meteka na. Kuna kinayan waya. Prabes ni kebe. At kuwawaro ini kuwawa. Te prabes. Te pekara ke Yesu. Te pekara ke te paipara. O hiya kuwasara ke yon te paipara. Araki buari minang kana yemi pai parai romi yo na wanu atene bime wowa. Sinaka boy ki panaran wari ki ang ida kes kuna antara yon the screen. Ang ida kes kuna saki kuna nang wari ki. Au kam pai para nakon yo na wanu ki puna tene bime wowa. Yo na wanu ki puna tene bime wowa. O sa boy panaran wari ki to wana enako. Ona kam nata to kuwa. O ena kai na o metain kami tira. Araw iyang oy te kai. Sakit teka yo tuwa ki kito punteka ano komento bay para niwa ne wanu te bi mewa o ne kam na ta to kuwa o ina kai no mata in kami to kuwa iri ne at tam ne ye ya tame ya te ni kaume ngai sakit ex kaume ngai dex te abi ke ate inte ta uteka ro me me sini ne tame ya te ni kaume ta ye ke ni pong ke kana kam kinaga kamagi ke to ko bayay tamen na mi friends kayo ye kapon ay na happens still the same. Amen. Amen. Atay kaya kaya benendo ko ikaw me. Ari ikaw me. Tuwa na ta kami mi. Mangkiok. Timen na nang latest ang kayo rungo na. Kakaraki me nakaro. Tayin ta ka para. O eta ko pa na sina. Punta ka benendo nangwa ka ni puno taningan ni kakamaruan ni kaunaki. Kaya kaunaki kanan na kaya kapeya ginukan ng kaunaki. Ang kiyoki ba ikaw medite inumani ay? O, yaki misa na tapes. O, tayo patirari kaya takot takaruain kayo meruro mga iyon tapo no. O, tuwa na ba nang tikin anong namiri na kaw meri? Sa si pay na ba tiriri ay? Tuwa na ba kang namiri na kaw meri pa? O, kinang ka na. Isa na makureres kapiyan na ay. Anay ya. O, ya teka na ba? Ya vini na ba nra? Ngwari buki. Yerio ya misinare ke para ubre yerio rangai rake tapi tai sekape yakin tuwang giri mangaki diri keratain nuare pogi bare si mga pen koroi tapira metera andai ya esa nuare emesu yo na pai para esa angkane no enaro ko tetapes ya pun nana ko na be korupun taro meuri teriri ya kaume ya ke metu pakara tataro sa ti meto anuri nga kaume na tataro. May makin na kwarere, may pana pe may PC o rampi na pe tamen na pe agero ko may rampi kaya atay niya. Aro ko na rin terere ay? May aka nga nipitak. Aka nga ndaida ki may uya. Nandabog ay. Tapay par. Ay. Saki mayroon the chaplain, saki mayroon the principal, saki mayroon ng tairik. Nandabay par. Sinakainiran, turong-urong ay, ni meta yoy suwa wapi meta wana. Ay, tangi dia pa sinakaboy panaran warik ya. Aki pen hindi nuwente aswa, tawa na anak.
Agi penendi nuwen Yesu akan akangay nako. Tuwe, menerin ane yara. Menerin ane tawa, ana teka, tameu, ari karawa. Kasi kuna teka na nakangay tikipuay, pa agi peneni ka mewa kito korak ya. Amane veya warania pakirisan, at teka na tuwe. Yaro na napangayra kancharo na kayo subong stekin no, semanebe, sana niya tuwe. Raw, yaki kakawag arara. Ito waran na rekaresa, saki kamewag inaran na probes. Saki kamewag inaran na rekaresa. Saki kamewag inaran na kita pangayra kirisan. Turungurungo ya kakawag. Turungurungo nukuwawa ya kakawag pa sinataya. Patukuwawa, nakunaan karukuira. Di meu, ari ka tukin. Away ya tiya kinakikay. Menarin. Ani tawa. Ana teka. Da meu, ari karaw. Ya kaya tayo patirapo kindokom tatapos siya. To kukawa ginom tarim pa kung narukon taro meuri. Ito, kupunro ko ni kakakipos. Ito, puro ko minta ka para. Ito, kupun ni kanungungura. Kira ko rin sira yon si online. Erang ini kakawag, taruwa mano. Pasita bogey, an arakwaw. Sita bogey, an aronimek. Ang kanaki amen ta bogey. Yagiriyay pa sana, iroro mga ya. Yagiriyay pa sana mewakin na. Nang kanayayin ta bogey. Ay puntayakin na Yesu kay. Menarin. Ani tawan at yakata mewari karaw. Saki kururoy. Nau tataro wunimek. Pangkoy ara kung tarong tetape sa yon to kuwawa. Iya kita to kuwawa. Tetapo to wana. Iron jame tatemena. Basi to kuwawa ere ke menta paipar. Anak ko kan nata rong to kuwawa ni kapene. Oh. Kanano rin ano ko po ni Rome. O sisidagi po ni Rome. Payain te paipara. Ami tape saan eh. Yain te paipara. Ay kaangay pa kamnari. Yain te paipara, ay kuriya ki pakam nakangay. Ang kana yain te paipara. O etagu Yesu. Menarin niyay. Hani tawa, ana te kata mewari karo. Kwa kapaya, ay kapaya. Iya ki meta pa kamo ni mek. Ante pogiyay. Sinaka ungaira. O sinaka kurakuraira. Pa. Tiyaswa na kakapaya. Tiyaswa na pukira. Pasina kuna ni mewa ki nakanuan te pogiyay. O ni mga sipawa kanuan te pogiyay. Nakuya ka na patakataka. O nakuya ka na apyagi. Nikakanta nga. Ako tataro ni mek pa tiyaswa na kakapayayra. Pasinarigi. Patansa ni mek. Ay kasaki kebe. Tansa ni mek. Ay kasana ki memeura mera tete mera waki ni kapene. Mente paipara. O te paipara. Singay. Am nakapaya. Ay, Rabas, pangarat mayroon pa hasta karipan din. Tatabas sa iyo. Sabihin nato nga, amen. Ay, ibugin na rakapanin, naninin. Itaya iyo. Sa bubusing kami ikahan, sabihin tayo na ba? Anak ko rakapanin, naninin.
tabua. Yahweh taro. Sere yon tonai serio. Taputara kita. Merari karawa. Tawag yang teka. Pusi teka kuwa is. Nakunan kay ina tuya. Nakunan kay no matayra. John Nabe. Nagkatawroira. Newe po. Yay may pawurat niya so ikas mangungurat niya kan tuwawa. As pangungurat rungurung way kahana ko menam teka ito pa para. Natuya. Punuri nano ko tay nano ni kapene. Si Pusiko. O kuna. Tima to nakauki nanoya nakakapayay nanoya. O ni kamara kaya nam teka pananuay. Ayray kay ni kapene kakain tiya karesa. Kamara kay do si Pusiko pa ko nakaungay da. Tamani na ako pa sinakapene aratain wari-wari. Sinawari kamte kat Yeso. Pasongan nenen tukwawa. Ang kapeya kinukaran tukwawa. Sinaki mama na kirong teriaboron tapong tuwana. Matitay tuwana. Yeso aman tamak. Kapaya may kare say. Sa pangararis na mga tawroy na kunarimi na tuwe. Sipusiko pa ko na. Tima tuwan uwe yon. Pangin ni kapene kasakaroy. Kapaya ira meratay. Sa pusiko. Amen ako'y na memrawam kapaya. Sana ako'y naranasin may Yesu Kristo, arawera sa kameo. Amen.